Sus! Maako lang nas inday inot lagi. Buhaton dyan ako tanan para malipay siya. Ug andam na ko, hiyatag ako pagaputli. Ug pagabati. Ayay, ang amaw ay nagbalak-balak man. Damguro na eh. Ulon, gini ba? Oh, inday kong inot. Butik ka man o gihangga. Pagdaon di ka kutob sa kumakaya. Para na ay tipakaon ng lula. Uy, nalo ang damit. Yaw-yaw man na. Nangandam lagi para kay inot. Na, hindi inot. Imo ganang tripingan. Sas. Imo ganang laptan. Laptya. Laptya. Na, amo agi ka na ako. Kung ikaw buhato nimo ang tanan para kang inda inot. Ako, kuwang na nagdako aron moambak anang tawir clean. Ah, murag daot. Duha ni daan ni nagpabuhagay ang gugma ni inda inot. Yo saan na nato ron? Aw. Maayo ani. Adto tas ilaha. Magpabuhagay tas ato mga gugma nila inda inot. Ah, kana. Ngayon na planuha. Ang sa pamigbaabot din eh. Oh, tara, tara. Eh. No, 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 no. Hoy, asa mo? Nganong ori naglumpa ang duha? Unsa man si kuya nga? Ah, kanang naalagi ko dire lagi kay akong ihatag akong gugma diha kanimo. Ay sis, imuha na lang gugma ni mo miyot. Kay busog pa ko. Gugma inot dili makaon. Ini, ako na pud. Oh, inday inot. Lab mo na kung pito ka laon. Pito ka bukid. Ug usa ka bituon. Maako lang ka, inday kong inot. Lab mo nimo. Dili kay ka kay ba mo langoy. Pero andam ko magtunog langoy. Maako ka lang. An anak di ka kamahan. Ay sis. Hala, paglangoy na dito sugod. Kay pito pa bara ka loud imong langoy. Sus ko inday inot. Kung ako lang kuno imo pilion. Tanan gusto nimo akong buhaton. So, tanan na kung gusto imong buhaton. Oh, tanan akong buhaton nimo. O sige, taga ikog lubing nga walay butong. Nangka mo liso. O labis sa tanan, walay milyon. Lisod say pangayon nimo inot ay. Napay walay milyon. Unyara. Nganong walay milyon? Maong walay milyon, kay wala makay milyon. Ah, grabe asa na pangayon nimo inot ay. Puro man dili na ko mahatag. Maapod ako ay palang yun. Kay pito pa kalaw sa kong agiun. Ay da, kareklamador ba ninyong duha uy? Humatag ito si Papa, patay din mong duha. Unsa sila no? Sabaw na nila. Ay pa, manguyab ko na sila na akong duha. Unsa imong uyab? Abutaw diha. Run. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang Paagi, pagigan ako. Sa... Mana ako ayay baguligo. Oh, ay, pagligo sa hindi ingat eh. Diyan, balik-balik. Ayan, ah. Diyan mo. So, doon tayo na. 1, 2, 3, go fight. Hop, yan na. Mamagdan mo rin yung mabuang mo. Balik ito. Ay, da. Tarik man ito. What's up mga katagan? Shout out time. Shout out ko ni Nia Vlog, Calix Erazo, Sansky Official, at Charles Pitogo kanyamo, and Vince, Adam Triple, and Denver Dave kanyamo. Salamat po. Shout out yun ni Sweetie Mami TV og Ate R Jobs
og Emilan TV og Emilan TV Shout out ko ni Kon. Manupalkit. O ni Banhaw Vlog o 7 Heaven TV. Maro na. O shoutout ko kay Ate Nereza Branson o si Mercy Baloy Vlogs o Elmer John Channel o sa Super Chattel Jilan Shin from Japan o Safe Official TV from Canada. Membership Gabby's Adventures from Ohio, USA. Video Vista View from Canada. O shoutout ko kay Asi De La Sala o kay Sibir Mausay. O shoutout ko sa tag-iya sa bahay nga mong shootingan Castel Pitogo o Castel Pitogo. O salamat sa sponsor sa t-shirt namo si Joseph Glenn Caro o from Canada. YouTube channel niya kay Safe Official TV. Please lang ko subscribe o click the button guys. Shout out lang ko ninyo tanan mga kaigan. Og please kong subscribe sa mong YouTube channel og please tad kong click sa kanang notification bell para ma-updated kayo sa bago naming video. Oh my God, grabe kalaban. Imong uyab nagsugat ni sus wala man agad. Ako siyang gitawag, hoy, igo nga ni Tutok. By the way na siya sabay ang short kay pinapuo. Pamati alagi tawhana. Duda ko sa iyang kasabay nga dalaga. Wati kagiati, wako nagbinurit. Mislis na ho ng badge, murag mo din sa kujik.